Hello Marie, Kat Gito J, our beloved all around all around magigagifted ka ni Lord. Our Marie Gisa, Sister Gisa, Rodriguez, Bustamante Rodriguez. So, dalay ko ng Diyos ay mong kinabuhi. Happy birthday pala na may edad ni Maron Marie. So, na ako yung verse para nimo sa Psalms 139 verse 14, no? Celebrating the gift of life. Nagaingon diha nga, I'll praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. We are God's masterpiece, Marie. So, be joyful. Enjoy sa inyong life with Brad Atan. God bless you. Happy birthday. Ate Jess, happy birthday. More blessings and birthdays to come. God bless. Enjoy your day. Happy birthday again. Hi Jess! Happy birthday! Wish na ko sa imong adlaw nga natawhan nga padayon sa pagpangalagad sa Ginoo, padayon sa pagpagamit sa mga buluhaton para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. You have a golden voice. Continue sa pagpagamit ni Ana. I know nga ang Ginoo maga-reward nimo ni ng tanan and continue to shine sa mga tao nga surround nimo. And hoping and praying nga happy ka kauban sa imong family, labos tanan diha sa Love Truth family. Happy birthday Jess. I love you and miss you so much. I'm always here for you. Kanunay lang bisan man tuod nga tagsa lang ta magkakontak, tagsa lang ta magkakita, but you are always in my heart as a friend. I love you. I miss you so much and happy birthday. Happy birthday, ate. Ay hinaut mo tatagaan kag kusog kabaskog sa Ginoo ug magpadayon ikaw sa imong pag-alagad. Amen. Hello Dils, God bless you. Today is your birthday and continue na pagpagamit to sa Ginoo. More power to you and give you a good health strength for His glory. Amen. Happy birthday, Ate Jessa. Wish you good health and God bless you always. Happy birthday, Ate Jessa. Hello, Sis Gisa. Happy birthday. Moro to. Padayong ta. Pagalaga to pagpagamit sa Ginoo. Happy birthday, Sis Jessa. Hinaot na tagaan kag mayong panlawas, kusog ka baskog, no? O bisan pasad sa imong adlaw na tawhan karon. I believe na malipayon ka together with Kuya Atan, Brad Atan, no? Ang ako mga pag-ampo is hatagan mo sa Ginoo og ng blessing, no? Kabalo naman kakaon sa ng blessing ato na gina-pray but in the right time, in the right place natag na sa Ginoo. Ang ako verse po na i-share niyo diya sa Jeremiah 29:11, no? Nasayod gyud siya sa mga plano nato. Natay mga plano but the best gyud ang plan sa Ginoo. So maura na sis, salamat sa imong kinabuhi na naging part ka sa buluhaton, no? Na partner ka namo sa buluhaton. Nauban ka namo through ups and downs sa mga panghitabo karon, naka-experience tanan mga experience na dili dapat na to ma-experience but all things work together for good, and I hope na tagaan kag kanunay kalig-on sa imong panlawas labi na sa imong isip na worship leader, no? Magamit ka sa Ginoo. O I know na kung asa ang heart nimo adto pud ang imong treasure. I believe na nabutang nato nga pulong sa atong kasing-kasing og mao na yato gina-treasure every day and every moment sa ato kinabuhi. Once again sis, happy birthday to you and God bless you. Hello, Ate Jess. Happy 26th birthday. I pray nga God will continue to pour out blessings upon blessing sa imuha o sa imuhang tibok pamilya. Despite and in spite of everything, Ate Jess, I hope that you will stay with us and remain standing with us na luyo sa mga panghitabo karon sa atong sitwasyon. I hope nga magpabilin ka to work with us in the Lord na bisan pa man unsay mahitabo dili nimo kami biyaan, continue to support us in the ministry of God and kabalo na ka kung unsay ato mga
plano-plano in the future. So I hope ate nga dili ka magbago sa paman. Dili minimo pasagdan. I know nga in the future na gid mga panghitabo nga dili nato maiwasan, but I always pray sa Ginoo nga magpabilin na gihapon kita nga buhat sa bulaton nga gisahon sa ato sa Ginoo. I hope na malipayon ka karon sa imong adlaw nga natawhan. Always dapat may pastor nga support sa imo o sa imong family. Always remember nga we love you. Dili man lamang na masulti na verbally, but deep in our hearts, kabulo na kasulod sa atong mga kasing-kasing. Once again, happy birthday and enjoy the rest of the day. Happy birthday! Happy birthday, Sis Gisa Rodriguez. Pila na edad? Wala ko may balo sa imong tukma nga edad, no? Ako lang ikasulti is ang imong kinabuhi is usa ka panalangin diha kanako o sa uban usab, no, na imo ka nga panalangin. So ako mga pagampo nga lugwayan pa sa Ginoo ang imong kinabuhi, no, aron nga magamit pagyud kaniya sa iyang kahimayaan. Padayon lang sa pagpangita diha sa kamatuoran, pagpangita sa presensya sa Ginoo, no, ayaw kaluya, ayaw ka diskurahi sa kung sa atong madanga masugatan, ma-experience nini nga kinabuhia, part na sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo, no. Ang kanunay lang gyud kita nga magmalipayon diha sa Ginoo. Ang atong kalipay butang lang gyud nato diha sa Dios. Ingon siya sa Pilipos 4:4, rejoice in the Lord. I will say it again, rejoice. So padayon lang nga magmalipayon kamo ni Brad Atan, padayon mo sa inyong tinguha nga maalagaran ng Dios sa tibok ninyo nga kinabuhi, no. Kanang paglugway karon sa Ginoo sa imong kinabuhi, it is a blessing nga diin gipakita sa Ginoo nga gamiton pagyud kaniya sa iyang buluhaton, no, sa pinasahi nga mga pamaagi. So ayaw kalimot, sis, ang imong kinabuhi panalangin diri sa ako, no, nga galantaw diha kanimo, no, nahimo kang panalangin o sa mga kaigsuonan usab, no, padayon lang gyud sa pagpagamit diha sa Ginoo. So once again, happy birthday. We love you with the love of the Lord, and God bless you. Happy birthday, Jess. Ano sa tanan, nagpasalamat ako sa Ginoo ko ay kanang unexpected na maabot ko sa aking kinabuhi. Diyan bitaw bisan nasulti na ako ni sa imo, pero grabe ka doon naka-thankful sa Ginoo kay bisan katong una bitaw na dito pa sa taas ang ato simbahan. Kaya bisag dili pa kita laong na dugay na nagkakilaya, pero bagan amura nan feeling nako, hindi ko na feel sa di mo na bagan amura nan grabe na nato kadugay nagkakilaya. Diyan grabe naka-comfortable, tapos iba ka na kanang dugay na nako tag kuan tag pangadyo sa Ginoo. Ado sa blong na tag pangadyo gadud, pero musulti ra bitaw ko na tana Lord kanang makabaton sa bako ng friend na diyan pag mo talikod ako dili ako libakon. Diyan tinuod bitaw na nag-care gadud sa ako. Instead na libakon, hinuon i-pray pa, hinuon ako medyo lang. Tapos niabot ko sa ako life. So ako itong mapasalamatan ako sa Ginoo kay nakilaya takaw kay katuganing naanay ako tagbati kung na-visit ako na ospital. Makitaan gadud na ako sa imo na tinuod ko nag-care sa ako, always ko nagton ano may mo tagbati ruing aning ana arang nimo ka caring sa nan labi natong
itong sige na ako pa check up pero dili gyapon ako i-admit kay lagi UTI ra ko no, pero ikaw gadud amoy magtukyod magpursige sa ako na magpa-admit lagi kay ako may badya magbuot na kung magpa-admit ako o dili kay tungod nakita nimo nga ako lawas na grabe na niwang tapos maglisod na ako pag ginhawa. Salamat kay Ima ko to pursige na time. Tapos ko ansan atong baka hospital sad na ako tas gadto din na ako ko ano na na ning dyan ning kuang ka ba na mobantay sa ako nga na feel gadud na ako imo love as sister in Christ. Sa ako sab ako mga ako prayer sa imo behave ano na kuan ka nang tagan ka sa usog ka basko kalingon sa panlawas labi na kay kuyang imo tuyog perminti tapos need ka jud ni one kuan ligo na lawas kay nag active ka sa buluhaton para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios nang galamiton gajud ka og sa imong pamilya sa iya man nimo tagsulti sa ako pero siguro sa imo kasing-kasing na doon makaiban bitaw sila pag pangalaga sa Ginoo. Tana ko kabubuton sa Ginoo magkaiban ka mo. Kaya bisan ako amis ako prayer na patat ako mga ison dito. Mundang na pagpangalaga. Dahil ako kajaja katas na yun eh. Happy birthday again. Thank you. God bless you. God will bless you more. Love you, Jess. Hi Bo, happy birthday. Hope you enjoy this day at your birthday and thank you for being you. Salamat Bo sa imong pagkabuutan. Ginaot na malipay ka sa imong birthday karon bisan pa loyo sa mga kakulian or mga challenges na moabot, laban lang. And dili ikaw ra nag-inusara na mo atubang sa mga mga challenges kita duha. And ato ano yung mga pag-ampo para matapos. Salamat. No, I love you.